Ngano di aing napildi ka kang mani? Ni tuo manggukos katigulangan nga kung manimpo kunog bungoton kusgan kuno ko nya wa po ko kabalo nga uso man ding papitik nga hilo mo nang wa gid pildi gid. Mutuo di ka ng mga papitik nga hilo. Unsa man katinuodan na? Sa una manggod kasagaran sa mga hilo dapi manggod nya karon wa ko kabantay nga naman day papitik-pitik. Dili manggod kumutuwa na kaysa panahon pa manggunang mampor. Di ka mo to kilo. Gato ka papitan ti kong hilong pakyaw. Wa tay choice kung mahiluan kang pakyaw, wa na jud ko'y labot nimo. Katong sa una nga mamistahay pa ko, magdala-dala man kog sili nga haron dili ta mahiluan. Nya karon naaman di ay nga papitik nga hilo nga pamaagi ra sa gloves mao nang lisod kayo. Mong magdala po kog tawas tapol. Ingnon putang gadala kog drugs. Mo nang wa jud tay kadag-an. Nangay kog tabang sa kong coach, ngay kog lana, ko coach, kay kog lana, kitagaan kog tubig, maong wa gyud. Grabe de bron. So unsa di imong mga kaagi sa una? Sa una manggod, kusog man kay kog mukaon kalamunggay mao nang ako'y pinakakusgan nga boxer. Walay makatamba na ako. Taksa kasumbag ra ni akong bangga mao nang nauso ng pamista. Sige ragkuyog sa barkada, nakatuon nagkaog ukumba maong luyenas Bruno. Wa na gyud, wa na resistensya. Sa ato pa di ay ang resulta sa imong kapildihon ni Manny Pacquiao kanang humba o kanabang hilo. Ako nalibog na jud ko nimo bron. Unsa jud niyang katinuod? Kay ako libog jud ko nimo. Pasensya jud kayo, Mark. Kasabot ra jud ko nimo bron sa imong nagian. Kasabot jud ko. Pitaw Mark. Kay kung palawasay rag istoryahan, siyempre daog jud si Bruno. Pero katubitong sa una, mamakyaw mig balanghoy. Ako jud pinakakuskan nga magibot og balanghoy sa among grupo. Ako jud pinaka-aptik sa kanilang tanan. Maong karon Unsay karon? Wala na si Bruno. Mamulag na lang mangga. Wala na jud. Sa ato pa di ay mo give up na kasi mong karir. Depende. Kung mahurot ng mangga, uso na punting tapas, makatigom-tigom ta, balik tag rematch. Pero sabot ta, panay hilo-hilo.